naman yung bal nga sa dara sa inyo, gaulan, diriya o mainit. Wala niya init. Wala niya init. Wala ulan diya o masakit. Galing init agay. Joke lang. Ipakita ko na yung panin. Okay, uran sa bukid. Pakita yung nanay mo. Kita na. Morning. Araw ang tent namon nadamo-damo ani mga 200 plus. Pero sa pagkadamo namon nga may pinggan diri ya. Pag-depend ba, video palo. Araw wala na may kakwa kasi kumahulog kami sa pilas, patay kami tanan. Pero ara tong duwa nan punta ara sila. Alam namin pinggan nga muna mahulog. Kung kwaon naman, basi kami mahulog karon wide na 4 na ko ganun siya pero wide may chance na. Joke lang. Bye-bye.